Sana naman kinabuhian ni oy. Ipos naman kayo. Napaisa oh. Sige rag silpon-silpon. Ikaw ba? Sige rag silpon-silpon. Wala na tayo gikaon no? Balik lang siguro kung pamasahiro ani. Wala di kay lain buhaton. Wala na tayo sudan, wala na tayo bugas. Usa tong kauno na ni balas. Grabe po ka mga saba oy. Mura man kag masinggan ang baba nimo. Tinuod bitaw na, masinggan bitaw ni akong baba. Sa baa yun nimo oy, mulakaw na lang koy mamasahiro sa ako. Mais pa, para na tayo makaon. Ayaw balik ha kung wala pa kayo mabitbit. Sa baa yun bayhan na oy. Bit-bit-bit-bitan niya ako aw. Ita ang kinabuhian oy. Napay asawa sige jaw-jaw. Di kahulat kung nabay kaunon wala. Ten kinabuhian eh. Unsay maingon? Nagyaro ka diraan, pamasahiro na dito. Sige jaw-jaw, wala oy. Namasahiro na ko rin, nagulat kong pasahiro. Sa mukha yung asawa eh, sadistam kayo. Bye, love ha. Love you. Asa mo masahiro ay diri oy? Ay, toro unay ni masahiro ato na ko to. Ningawan, dapita oy. Uy, tura, pasahiro. Sakay ka, Col! Sakay ko! Yate, lugaya, punwanda ni mutura ni oy. Pabuta ko dra. Yan, sakay ko. Sakay ka, Col. O si Col! Di mo ko Col! Ay, unsa day ka? Disney Princess. Disney Princess, lagi ka poy. Grabe po kayo, uy. Ya palingki, ya 50. 50? Pa Disney Princess, pa ka, wa mo day kay kwarta. Dungagi na. La, pila di mong gusto ya. 1,000. Hala! Grabe po ka maka-price sa kalibo. Tapos inganay mong motor. Daghan na, ni mo yaw-yaw oy. Unsa man, musakay ka, dili. Gamay na ba na masahiro dre? Ya, pwede may 1,000. Pero, Chancing, magkay ka. 500 na ba ito? la, apil naman to sa bayad sa imo 1,000 ya. So, Ay! Basig, pwede na mo dungagan. Musugot man ko. la, pila po yung gusto ya. 2,000. 2,000 sa 2,000. Oh. Worth it kaya na akong 2,000 si mo ha. Dili ka magmahay, ane. Kay mura ni troso. Kailangan mo. Ay, sure na sila yan. Tara na! Sakay! Aliw, bakit akong bata? Ya, asa naman tayo, uy? Kalayo na po ani, uy. Mao niya mong hideout dari ah. Bagnutan. Ay, sige reklamo ra. 2,000 bayad mo ko ah. Disney Princess, sulod na. Uy, ako anong draya? Alangan ikaw, may unang butuan. Uy, dili ko, uy, kay bagnutan, ano, oh? Sige na, daghanan yung mga istorya. Uy, sige na. Masig na ititin din niyo. Wala pa itao ba? Disney Princess, para exciting, tabunan ako imong mata. Oh, tabuni imong mata. Uy, sure ka, ako di ko sa kong matay, Sige na, tabo. itabo na para exciting ba? Ah, basig mula ka. Sige, lagi. Before ka palamian, ambis ang kwarta. Uy, basig mudagan pa lang ka. Dili, lagi, ambis ang kwarta, Oh, di mo Pagdali, ko, wala pa'y tao. di mo trust ni mo. Mudagan ka ba? Dili, lagi, kumudagan. Pagdali na, ambis ang kwarta. Pagtarong ba? Pagdali, lagi, ambis ang kwarta, wala pa'y tao. Sigdaganan ko ni mo, ha? Dili, lagi, sige, tabunin imong mata. Wow. Sige na, Disney Princess, para mahuman na ta. No, nakunsa man na sila dira, ah. Psst. Chick! Saman, gusto ka magkakwarta? Ikaw dari ah. Huwag magkakwarta no? Oh. Diskartihin na siya. Oh, na, kay bahala na niya. Oh. Nalami. Lami, pero nausap lagi mo ang tingog. Pit na ko. Kinsa man ka? Asa na si Inchik? Kipapuli ka ni Injik para makakwarta na ko. Bayad ni! Ano mo bayad mo ko si mo, ha? Alam nga, gigamit man ko ni mo. Kabalo ba di ko, ha, madrabi? Asa mo to siya, uy? Nadyo ko'y pang-remit sa kong asawa.